Sa pag-uswag sa kaandam sa mga nagkalain-laing kalamidad, usa ka seminar workshop ang baguhay lang gipahigayon dinhi sa probinsya sa Bohol. Ang kalihukan giorganisar sa Office of the Provincial Fire Marshal nga gipanguluhan ni Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Raul G. Bustalino. Nga adunay guest of honor and speaker nga si Engineer Ira Bermudo gikan sa Department of Information and Communication Technology, Region 7. Ang mga piniling BFP personnel dinhi sa Bohol nagtipon alang sa usa ka makatagbaw ug puno sa impormasyon nga seminar workshop bahin sa paggamit sa Information and Communication Technology o ICT sa pagpauswag sa disaster risk management sa lalawigan. Ang workshop nagtanyag og bililhong kahibalo og training sa paggamit sa ICT aron mapalambo ang kaandam og pagresponde sa mga kalamidad. Sa seminar, gihisgutan ang paggamit sa radio communication systems, satellite technology o real-time data sharing aron matabangan ang monitoring o koordinasyon sa mga kalamidad. Si Engineer Bermudo, gikan sa DICT Region 7, mipadayag isip guest of honor and speaker ug nagpasundayag sa iyang mga pananaw sa kahimtang sa Bureau ug kung giunsa nila pagtabang ang disaster risk management pinaagi sa pinakabag-ong teknolohiya. Gi-emphasize usab ni Engineer Bermudo ang kahinungdanon sa kooperasyon tali sa mga local government units, mga responder ug mga pribadong sektor aron makab-ot ang usa ka seamless ug integrated nga sistema sa komunikasyon panahon sa mga emerhensiya. Ang event nga gihimo sa JG Seafood Village, Tagbilaran City, Bohol, natapos uban sa usa ka hands-on nga workshop diin ang mga partisipante gi-train sa paggamit sa mga radio communication equipment, satellite tools ug uban pang ICT resources aron makaandam kung adunay mga kalamidad. Samtang ang lalawigan nagpadayon sa pagpalig-on sa ilang disaster resilience, ang kahibalo nga nakuha gikan sa seminar maghatag og dakong papel sa pagpanalipod sa mga komunidad ug sa pagsiguro nga andam ang Bohol sa bisan unsang sitwasyon. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko, kini si FO1 Analu Cristi O, Tagadiad.